Nagtinguha ang Lapu-Lapu City Police nga mangayo og augmentation gikan sa Negros Island Region. Police Regional Office Region 6 ug Region 8 isip dugang puwersa alang sa umaabot nga ASEAN Summit karong May 8. Mato ni Police Colonel Augusto Desqueo, City Director sa Lapu-Lapu City Police Office, nga doble sa gidaghanon sa mga police personnel nga gideploy atol sa ASEAN Tourism Forum ni atong milabayng Enero ang ilang gikinahanglan. Tungod kay mga heads of state na mismo ang mutambong sa maong kalihukan. Kaganihan, nagpahigayon na usab og coordination meeting ang nagkadayang opisina sa Lapu-Lapu City Government uban ang Lapu-Lapu City Police alang sa mga gikinahanglang andamon sa naasoyng dakong kalihukan nga ipahigayon sa dakbayan sa May 7. Magabot na sa Sugbo ang 3,000 ka mga delegado, lakip na international media. Karon pa lang, nakahanay na ang security plan sa Lapu-Lapu City Police. I-present namin yung aming security preparation kung depende sa kanila kung i-approve or hindi. Pero masasabi ko na mas marami ang ating i-deploy ngayon compared to previous